buhaton kini tanan ang salamatan ug ibalik pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Dalay ko ng Ginoo sa gyapon bisag gamay nagtapadayon jud mo ako. Nalipay man ko mas maayo gyud ang gamay kay mao man nagiyon sa Bible. Kita na diri. Mobitan na nini mga panahon na ron kinahanglan mangandam ta. Kay ang panahon haduol na. Kanang adlaw ba sa Ginoo moabot na ba? Kanang adlaw sa Ginoo darkness na, no? Ngit-ngit na ba nga wala na ipaglaom ang tao. Kay nga naman kay si Kristo mo anay diri o ang Ginoo kanang the day of the Lord is at hand. Dili pa na mo ani si Kristo kundi adlaw na sa Ginoo nga ang Ginoo manimalos. Na i-pour out niya ang iyang indignation. Muna yung gingon dito sa Amos, prepare to meet thy God. Nga naman, dili ingon mangandam ta kay kwaon to sa Ginoo. Kung dili mangandam daw ang ingon ni propeta Amos, pandamo niya ang mga Israelite kay nga naman dili man gud mutuman sa sugo sa Ginoo, dili man gud mga lagad. Monang so matod pa ni sa Ginoo, I do this unto you. Prepare to meet thy God. Mangandam na lang yun mo sa pagbalik sa Ginoo ingon ni propeta Amos. Mo bitaw na mangandam punta. Kung sila giingnan, kay kita ni Join man ta, ni Apil man gyud ta, kanang pulong nga giingon sa ilaha, mo nang mangandam punta. Ang pangutana dayon sa mga atong andamon. Ang pagbalik ba sa Ginoo, dili ang adlaw sa Ginoo nga moabot kay nganuman adunay mahitabo. Adunay gitawag niya nga din sa dili pa muani si Jesus Christ nga maghari manggod pag-ani ni Jesus Christ maghari na siya sulod sa 1,000 years. Unya una na moabot ng 1,000 years matapos usa ang mga gitawag og giingon sa Ginoo nga kaaway nga matungban niya aron si Kristo ang matag tao magutang daw sa order aron si Christ is all in all. Matod pa niya siya na ang tanan sa tanan. Nya una moabot si Jesus Christ. Mo bitaw na nga diin kinahanglan kita mangandam. Kay nga naman basig maapil ta sa kapungot sa Ginoo. Sa dili pa mubalik ang Son of God o Son of Man mo si Jesus Christ ingon pa sa Matthew 24. There will be a great tribulation, and after that, the Son of Man coming at the clouds. So sa ato pa, mahuman o sa ang great tribulation, unang ubalik si Kristo. Kung si Kristo mani man through rapture, tinuod yun na. Pero, muabot o sa ang great tribulation, muabot na ng gingon sa Matthew, there will be a great tribulation, even my very elect deceived. Madisib sila ining great tribulation, makabig sila ba, mahiadto sila. Mobitaw na nga din ingon pa sa Matthew 24 verse 22 to 25, except those days should be shortened, there will no place be saved. Wa gyud unod maluwas kung dili niya pamuban bitaw tanawa ron mubo na lang. Mobitaw nang padayon ta. Ibubo na lang ang panahon mo nang gingon dito sa kasulatan ni Apostol Pablo, i-redeem na to ning time. Nga naman ang panahon nagkadautan na. Mo bitaw na ang Israel nagpahinumdum kanunay nato. This is a little space of grace. Di na ta kinahanglan maglaag-laag pa. Mo nang gingon mag-retrain ta sa Ginoo. Mag-retain ta in the knowledge of God. Magpabilin ta diya sa kaibalo sa Ginoo ba aron unsay atong buhaton sa diyang moabot na ang kagubot kay doon na second to the last kagubot wa pa nahitabo mao na itong pangandaman kay ang third to the last kagubot mo ning pandemic no na halos maglugos to papangalagad sa Ginoo. Dalaygon lang Ginoo tungod sa iyang grasya itagaan tag chance mo ni ang extension of mercy niya nga ang Ginoo nagatag chance na to. Adunay balita although balita man na di ta mutuwa na kay musalig ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gayod mo na ang nagtawag nato ang balita dito sa Pilipinas may sama daw ta sa India. Ang India karon nag second wave na sila, balik na pod ang
pandemic dito nga grabe kayo. Maupo na ang atuwa po daw, pero dili ta mutuwa na kay ngano man. Nangalagad mo ta sa Ginoo niya. Ang iyalang gingon, extension of mercy. Nga gitagaan ta niya gamayng kaluoy. Gi-extend lang niyang kaluoy nga diin kita magrepent. Mabitaw na kung ang Ginoo lang ngayon, ingon pa sa 1 Peter o 2 Peter lang ngayon ang Ginoo, matod pa sa uban, dili lang ngayon ang Ginoo. Gusto lang sa Ginoo nga dili ang tanang tao mga tagat, kundi mga luwas mag-usab. Mabitaw na nga short na lang niya ning panahon kay kung dili niya pamuban, matod pa sa 24 Matthew, wala gyud unod maluwas. So therefore, huno na agyon ning kamubo sa panahon. Ani gyud mo dinhi. Nayuban karon ako mga kaubanan ng mga pastor ang ilang kasimbahanan na konsada na. Ang mga 70 or 100 ilahang membro nahimo na lang og 30. Nahimo na lang 30, nangawala na tong 70. Murag mga hadlok ang uban bisag ang anak sa pastor nahadlok. Ako yung mga kailang nga pastor nahadlok pud lakaw-lakaw na. Adto na lang daw siya sa bukid. Dagay na nga hadlok, kay nga ano mga tagdan. Pero sa tinuod kita, kung ikaw lang nakabasa sa pulong sa ginugmutuo ka, katong giingon ni David sa Psalms 91, who dwell in the secret place of God is under the shadow of the Almighty. Under ka sa shadow, sa Almighty, sa landong sa makagagahom, siya mo'y nagpanalipod nato. Mo nang giingon dito, walay pandemic makaabot nato. Bisan pagka ng mga poler nga mangingilad nga matod pa sa uling adlaw daw ingon ni Jesus Christ pagbantay kamo kay daghan butunga nga mao daw sila si Kristo ayaw mo adto mga poler mangingilad ba mga bright nga maayo kay mudani pinaagi sa mga knowledge sa kalibutan mao bitaw na ingon si Apostol Pablo by their wisdom in the earth wala na inon sila kaila sa Ginoo kinga naman ang gingon ni Apostol Pablo mao bitaw tong gingon ni Apostol Pablo ang iyag yung gipili katong walay wisdom aron katong nay wisdom maulawan mao bitaw na nga diin kita padayon yuta kay ngano man naata sa under the shadow of the Almighty ayaw gyud mugbiya sa simbahan kay kanang simbahan mao na atong place of refuge kanang katabang na to ba kanang mutabang na to ba. Kaya ang Ginoo man gud na-remember siya sa mga tao nga nasa sanctuary. Naa siya sa sanctuary nga naglantaw siya nga din ikaw nag-offer og sacrifice. Unya kung mugawas ka dinhi, siyempre kay nay Monday ug hangtod Saturday, ipadala niya ang tabang kung bisan asa ka. Kaya na-remember niya ingon pa ni David sa Psalms chapter 27 or 20. Pasahon na nimo. Mamo na ibut pasabot ni David nga ang Ginoo naglantaw diya sa balay sa Ginoo. Mo na nga din ang Ginoo nagatan-aw nato og labaw sa tanan sa Psalms chapter 91 ingon pa ni David iyang ipadala ang manulunda nga mutik charge nato. Nana sa 91 verse 11 siguro to. Mo na ang mutik charge sa usa ka tawo nga nangalagad sa Ginoo kanang gingon under the shadow of the Almighty. Ang Ginoo mo'y nagbantay na ito, mo bitaw na nga ang gusto sa Ginoo, diri kita kanunay. Ang Ginoo mo'y nagsugo na ito nga magbuhat og balay, o bisan dili ta sa sinugdan pa. Giingnan si Moses ingnan ng mga tao, pabuhati kog sanctuary, aron makiguban ko niya. So therefore, dunay sanctuary, alang sa Ginoo, aron dito ta manago. Sa diya nga muabot man gani ang pagsilot sa Ginoo sa kalibutan, ingon pa niya sa Isaiah, nga manago ta dito. Niya siradaan nato ni. Kaya ang Ginoo mupanis sa makadiyot. Kadiyot lang na sa panahon nga din ang mga taong disobedient sa Ginoo, transgressor. Wala makatilaw, anak. Mubito na pumingon ninyo. Manong naitabo sa India, tungod kay sila, wala kanila kang Kristo. Itang mga Pilipino, kanang rumors lang atwa ba, usay maka-discourage. Pero di ta angay ma-discourage. Kaya nga naman, ang Ginoo nagatag kalinaw nato diri. Although, una kung gingon sa inyo, is a sign lang na. Di ba? Sa pagbalik ni Kristo, aron kita nga mga iya sa Ginoo, magbantay ta.
Kay siya gyud nagsaad, bisan pa ang iyang mga pinili, ang mga Israel makabig. Kung muingon ka pinili ka sa Ginoo, makabig ka, mo bitay hinungdan, wa gani maluwas, kundi niya pamuban mo na ang panahon bubo. Mo nang pahimuslan nato ning panahon. Kung uban way knowledge, kita kinahanglan makabaton tag knowledge. Kay ang Ginoo nag-create nato, ingon pa ni Apostol Pablo, nagbuhat ba nato ba? Gibag-utan niya ba? If any man be in Christ, he is new creation. Ikaw bago na kang na-create. Na-create ka sa knowledge, ingon ni Apostol Pablo, in the image of God. Buhaton ka pag-usab diya sa dagway sa Dios, dili dagway sa pagkatao sa kalibutan mo nang mingo ko ninyo, ayaw na mo pag-celebrar o birthday. Pasawi na, that is the old man. Sabi niyo sa tinoda, mga pastor, mga bunga kayo mag-celebrar. Kung masakitan mo sa kong gisulti, dili na ta pwede, kay dili na ta unod nun. Espirituano naman ta, na tao na ta pag-usab, unya ang tao nga di matao pag-usab, di kasuod sa gingarihan sa langit. Ang matao pag-usab, matao sa espiritu, dili sa unod. Kung mag-celebrar pa ka sa imong birthday, sigurado imong di kinabuhi ang pagkaunod nun panimo. Wala pa ka nabag-o ba? Wabitaw na ningon siya, deny yourself. Saan na imong self? Nagkinanglan nag-happenings diri. Nagkinanglan na og mga butang nga diin malipay ka. Wala gusto sa Ginoo i-deny. Ingano man, baguhon ka niya. Kung di na nimo i-deny, o di ka niya baguhon, wabitaw na ninitak na mangandam ta. Ngano mangandam ta? Tungod lagi ang gingon ni Amos, kung muani siya, o dili lang kay ang anak sa Dios muani ato pangandaman, kundili before muani ang anak sa Ginoo nga moso si Kristo, muagi patag dakong kagubot kay ilhanan mga. O bitaw na mangandam daron dili ta maapil anang great tribulation kay kana indignation na sa Ginoo sa mga tao nga wala ka sa Ginoo. Mao na yang gingon sa Thessalonians. Na kung atong basahon, aton na namning basa atong una, ibalik ko lang ni pinaagi sa summarize. Sa 2 Thessalonians chapter 2, 7 to 12, the mystery of iniquity come first. Maabot yun ang una, ang mystery. Walay naka-explain na kay mystery man. Nga din, ang pagtuo sa tao, muabot ang Great Tribulation, i-rapture sila. Which is, ingon pa ni Pablo sa Thessalonica, usa na ka misteryo, nga ang misteryo, adunay pulling away first. Unsa may ma-pulling away first? Because the man of sin, ma-reveal. Isa ng man of sin? Si Satanas. Ang tao nga nangandoy nga din siya muhari sa kalibutan, mo na sudlan sa mapintas nga mananap nga mao ang dragon, the old serpent, the devil, the Satan. Mo na gingon sa Bible sa Revelation. Masudlan na siya, wala na ilaing buhaton. Blasphemahon na yun niya, i-blaspheme niya ang naa nga nagpuyo diya sa langit. Kaya nga naman, magpailam po na siya nga siya Diyos. Plano na sa Ginoo, aron ang mga tao nga mamarkahan niya, mo ito'y masilutan, mo bita na mag-prepare ta, nga di ta madani nila. Mo na yung gingon sa Thessalonian, for the iniquity shall come first, the falling away first. Mo na yung gingon dito, and the man of sin and the son of perdition. Kisang ning son of perdition, mga Kristohanon nga malaglagay. Di pa ta kita sa mga Kristohano ron nga malaglagay. Moabot na ng panahon, mao na maningkamot nga dili ta usa sa son of perdition. Mo nang gingon, ayaw tugutin ninyo nga kamo i-appoint ngadto sa kapungot sa Ginoo kay kining tribulation kapungot na ni sa Ginoo o kasuko ba indignation niya. Labi na katong nag-blaspheme sa mga pulong sa Ginoo nga kanang abot nga kining adlaw nga gihatagan ini sa ato aron kita makabaton og paghimaya sa Ginoo, pagtaod sa Ginoo o pagpasalamat sa Ginoo kay nganuman usagot ta giluwas. Usagot ta giluwas mo nang niani ta dinhi kay pagpasalamat ta. Mo nang giingon sa Thessalonians, for the iniquity shall come first, the falling away first. Mo na yung gingon dito, and the man of sin and the son of perdition. Mga Kristohanon nga malaglagay. Di pa ta kita sa mga Kristohano ron nga malaglagay. Moabot na ng panahon, mao na maningkamot nga dili ta usa sa son of perdition. Mo nang gingon, ayaw tugutin ninyo nga kamo i-appoint ngadto sa kapungot sa Ginoo kay kining tribulation kapungot na ni sa Ginoo o kasuko ba indignation niya. Labi na katong nag-blaspheme sa mga pulong sa Ginoo nga kanang abot nga kining adlaw nga gihatagan ini sa ato aron kita makabaton og paghimaya sa Ginoo o pagpasalamat sa Ginoo kay nganuman usagot ta giluwas.
Bisan na nitag na, abin mo sa tinuod lang, mabot. Kung nadayon pag-ulan, di gyud mo siguro kani, o tinuod mong pitpul sa Ginoo, bisan pag magwan, mo ani gyud mo, di ba? Yung katulang uban, mga lagyo, ako kabalo, karo, sa yan kay nagkuhan. Mo ni akong usa kabutang kang pasalamatan, ha? Nagsugod na tuguan. Nakaibaw ba mo nagsugod og uwan? Nagsugod og uwan ako, nakahilag ko sa Ginoo. Dili mi kasimba Ginoo kung uwan man ni. Ang imong sugo Ginoo. Nga dili gid mi mo absent dire kay ngano kung mo absent mi mabutang mi sa kamatayon. Ma-record mi nga ka nang tawana appointed na to date. Kaya nga naman, di man mo anitin wani manggaling diri, pero wala gyud niya wala gyud siya na kanang na-deceive, o wala gyud siya na convince ba nga kining adlaw ni iya na si Ginoo, mao man ay target si Ginoo sa tao ba? Ang tuyo gyud sa Ginoo nga dili ikaw. Muilag gyud ka sa Ginoo, sa mo pagila. Ang number 1 natong tahuron ang Ginoo, ang iyang balay. Mangadto kita sa balay niya, kung nagtaod ka adto ta sa balay. Kaya nga naman, kanang balay, isa sign nga makiguban ang Ginoo nato. Ikaduha, ang iyang adlaw. Kinahanglan ma-convince ka, kay diha sa adlaw, diha lang ka magpasalamat sa Ginoo. Unya, diha sa sulod, sa balay o sa adlaw sa Ginoo, diha nato paminawon ang pulong sa Ginoo. Nga din, unsa tong gisugo sa Ginoo, unsay instruction sa Ginoo. Unsay reproof, unsay correction, unsay instruction. Mo bitang scripture is given by inspiration of God. Ngano man that the man profitable for doctrine, maayo ni sa pagpanudlo. Muning doktrina nga pagpanudlo nga ang tao tudluan. Number 1, kung magwali manggani ang pastor, badlungon jud. Sa unsang paagi badlungon? Bahalag mga suko, si Jesus Christ manggani is the rock of offense. Nangasuko sila, mo bitaw nang ningon siya dito. Sa inyo di na sila masuko, pero sa ako masuko na. Kaya nga naman, nagsulti man ko sa ilang mga binuhatan kay dautan. Kaya iyang gibadlong, girebuke. Mo bitaw na iyahang girepro, gireview o gi-chastise. Kaya ang gigugma sa Ginoo review ko, magyud niya. Sa may review ko, kanang mga gipangbuhat. Mo bitaw na si Jesus Christ ni ani dinhi. Kaya nga naman ang gibuhat sa mga tao sa Ginoo gikan kang Moses, nga gitagaan na sila commandments, gitagaan sila requirements and ordinance. Mali lang gyapon nilang gibuhat. Mo na si Kristo ni ani. Kaya nga naman ang Ginoo nasuko sa mga tao. Kay dili man sila mo return ingon sa Amos. So I do this unto you, prepare na lang mo na before nga muani daw sa ang Ginoo aron i-pour out niya ang iyang indignation. Dunay grasya gihatag sa Ginoo nato nga mao na si Jesus Christ nga gitagaan tag chance, no? Atong una mga tao mga matay lang dito kung dili mo to sa Ginoo. Kung di mo tuman sa Ginoo, pero karon abi nimo usa ang amazing grace na to. Dili ta mga matay dayon, labas ta na kung mga lagat ta sa Ginoo, di gyud ta mamatay. Ngano man, kay siya may nagpakamatay, o bitaw ng amazing grace, nga iyang gipaslan atong sala nga unta kitay mubayad sa atong sala. Kung bayad sa sala, kamatayon, mga matay ginang tao. Kaya nga naman, appointed naman na. Pero ang Ginoo di gusto siya nga ikaw ma-appoint ngadto sa matayon. Mo bitaw ning yanhi si Kristo aron di ka mo appeal sa mga taong gi-appoint si Ginoo. Tanang tao appointed to die, pero ayaw to guting nga di ikaw mamatay. Kapait anang mamatay. Sa tinuod lang nami gibisitahan nga kauban akong pastor, maluoy gyud ko niya. Pero bisag kung saan ako pagsulti, di man siya kabaw mo repent. Kabaw ba mo repent in time nga din babot ang katalabman sa inyo, labi na ang kamatayon. Sabi mo, ang tao di kabaw mo repent, kaya man siya kabaw sa iyang sala. Sabi mo, ang sala ni sa mga tao, kanay ilang pagpangalagad mali. Mo nang sin is the transgression of law. Mo man nagingon sa Bible. Mo bitaw na nga kita nagtuon gi-create sa Ginoo by the knowledge, the wisdom,
the creation of His image. Gi-create para mahimutang image of God. Ang imahe gyud ba dagway sa Ginoo nga di wala tay lain buhaton isto. Moabot ang panahon dito sa langit. Abi nimo nag-pray ko sa Ginoo karong buntagan di gyud mo buwan hilag ko puso. Kaya nga naman namo ko'y nabasahan, a prayer of a righteous man will be granted. Doon ay isa katao po dito, nag-pray siya, nga dili gyud mulan. Ako di gyud gusto mulan, ko Ginoo, kaya nga naman di sila kasimba. Akong expect katong kauban ako, kumangod ba nga nasa layo, wala man gihapon. Kaya kung siya imo Ginoo, manhig siya, maubitan ang mingo ko ninyo, padayon na gyud ang inyong pagtuo. Ang Ginoo, kauban nato. Sa kita na lang, di ba? Basta faithful lang ta sa Ginoo. Ang number one goal gingon sa Ginoo is kung kita mo bangon og sayo, nya mo sit up og late, it is vain yun na. Kaya ang iyagong kuanon, ang iyahang balusan katong gingon sa Roma, kato lang makabuhat og una. Unya, nganong gusto ko mingon, ako nag-pray mako, Lord, amo lang ibalhin ang sugod nga time. Eh para makaabot sila o makahalad po sila, dili lang kayo makahalad sila pagpasalamat, makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Kung dili sila makahalad o pag-awit sa Ginoo. Nga di yun ang Hebrew chapter 13 verse 15, i-continue na ninyo which is the fruit of your lips to offer. Mag-awit yun na. Kanang awit kapag pasalamat tungod kay iyang pulong na promise na to, nag-promise. Una, ang hinungdan nga nung mag-awit, ha? Awito na to ang iyahang pangalan. Pinaagi sa praise. Manang gingon, sing praises to His name. Ang atong giawit, kaning mga pulong sa Ginoo kay nga naman, doon na siya promise sa ato, di ba? So may promise, nga gingon niya. Sama kong gingon ni David sa 91 God, who dwell in the secret place of the Most High, under the shadow of the Almighty. Di ba di mo praise sana? Di ba dalay ko ng Ginoo ana? Ha? Mo na itong daig ko ng Ginoo, kay mo na iyang gisulti sa ito, ha? Mo nang muawit yun ta. Mo nang mingon ko ninyo, kamong willing, padayon yun mo. Ilabi na, hapit na ang panahon, mingon ko ninyo, hapit na ang panahon. Abi ni niabot sa ako ang mga pagsulay. Pero ningon ko sa Ginoo, kana raway makababag na ako Ginoo. Lain yun natay kaaway sa gawas, di ba? May mga away. Huwag mo yung hinungdan. Huwag mo kahit balo kung siya kung maling anong awayon ko. Kung may tungod lang sa motor, di man ako may nagbalhin atong motor. Kausa pa, naggubot ito. Di man po na kung may nagsang at naggubot. Kaya kabalo nakuha ng... Ito muna, desire na ko sa Ginoo, Lord, angay ba mo dagan sa barangay? Muna ako sulti ninyo dida. Wala pa ko anak kasabot. Pero ako nga nakaagi na, diligid ang ngayan ng musang atak. Kaya nga naman ang atong isang atan. Sabi ni mo, siya nadungog na ako sa pulis. Iyang gingon, patya na kung gusto sa inyong balay. Dali man ka mo ng Lord, pasayloan ang kong ganidagan ko. Kaya wag laing council nila sa ato isto, muatod pa sa pulis, sa di magugka ka ba mo dipin sa sinyong kugalingon. Bunali dahil nga, kung samok-samok. Mabito na makaingon ko. Dili na kumuusap, Ginoo. Itabo lang to, siguro, plano sa Ginoo, masahibaw ko. Okay. Na kuan magugwa ng angayan ba mudagan ta kay dagi pangutan na usay angayan ba mo sanad dito sa barangay mudagan sa barangay kung mahimo dili na sa Ginoo na lang ta di ba wasag lang na nato na una nga pait kayo ang away mo na usay ma-discourage ko sa away sa gawas. Kabalo naman ko kitsa kung kaaway. Mas pait yun ang kaaway nimo kung nasa sulod sa panimalay. Kaya sayang nato pagkakristuano, nag-aaway ta. Sayang po na nga ito ang pagkakristuano, sige tagsimba rin yung mga kaaway nato na sa bawas. Labaw sa tanan, sayang lang ang atong pagpangalagad sa Ginoo nga mismo ang kaaway sa nato naara diri sa sulod mo upos. O nagingon sa Biblia, na gusto sa Ginoo nga doon natay kalinaw. Kung saan man, kay wala may pagsinaptan ay, maulagi ng gingon sa mga tao, pagsinaptan lang mo. Sa tinuod lang, ang neighbor, gipakataw daw ang tao, ingon sa Old Testament ha, neighbor against thy neighbor. Mother-in-law against thy mother.
father-in-law, tama no? Son-in-law against thy father, anak yun na, naisulat yun na. O bitanan ni ani si Jesus Christ, wala na niya bungkaga, kundi iya lang yun gi-correct. Munang scripture is correction. Gisulti niya ang say maayo. Di-distinguish niya kung say maayo ng mga lagat sa Ginoo. Munang ningon si Apostol Pablo, pangitaan ninyo acceptable. Kundi ta mangita kani acceptable, bisan pag wa tay absent sa sulod sa simbahan, wa nato mahimo ang acceptable sa Ginoo, useless lang gyapon ta. Kaya nga naman, gipredict naman yung panahon na ang tanan mga nangalagad sa Ginoo maruwin, matibulag ba, masaag sa dalan sa Ginoo, mahimo ang abomination ilang gibuhat. Mo bitan na mangandam ta kay basig na apod na atong gibuhat karon. Mo na yang gi prophecy dinhi. Mo na si Jesus Christ, kung ato nang basahon na si Jesus Christ, unsay iyang gianhigyo ni Jesus Christ, dili man pagluwas lang nato. Luwas unta pero dunay mga pamaagi. Nahimo ba ito na itong pamaagi niya? Ang Lucas chapter 1, kamo abini mo sa tinuod lang iya mo sa Ginoo kay kini mga sikretong mga pulong sa Ginoo ipadayag ni. Kini about ni sa pag-prepare sa matong andamon mo ni atong pangutana ron sa matong andamon be. Kay bulaan man daw to ang maabdan sa Ginoo nga nagabuhat sa iyang buhaton. Sa matong buhaton muna ato ang andamon ng atong buhaton diya sa Ginoo. Ang Lucas chapter 1 ang verse 7 hangtod sa 12, ingat pa niya din he. And they had no child because that Elizabeth was barren. And the both were now well stricken in years. And it came to pass that while he executed the priest office before God in the order of his course, according to the custom of the priest office, his lot was to burn incense when he went into the temple into the Lord. And the whole multitude of the people were praying without at the time of incense. So, muna ang buhat nila sa panahon nga din niabot ang Ginoo si Jesus Christ. Nga bisan sila nga matod pa niya, nag-pray sila without time of incense. Dili panahon sa incenso ba? Doon na may time sila nga magsilibra. Pareha karon balita ron sa Israel, dagay na nga matay, stampede sila. Kaya nga naman, kung iya pa na sa Ginoo na ilang gibuhat sa Israel karon, dawaton ta sa Ginoo ilang paghalad. Karon kay nga stampede man sila kay nangatagak sa agdan, nagsilibra ron ta sila sa Ginoo. Iya na sa Ginoo ang Israelites na muna nga din karon kita maningkamot ang makakita ta sa will of God. Wala iyang gingon din he. And sa 12, asa 1, ambag ta diri sa 16, and many of the children of Israel shall he turn to the Lord their God, and he shall go before him the spirit and power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children and to disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. Kinsa gani ang andamon ni Jesus Christ? To make ready a people prepared for the Lord. Kaya ang Ginoo mo anhi man dili. Abi ni mo unsay anhi sa Ginoo? Indignation. Mao bitaw na nga si Jesus paanhi ipaprepare ta aron dili ta maapel anang indignation. Kaya nga naman ang mga tao nga ani sa Ginoo nga diin si Kristo gi prophesy nga muani na adunay power ni Elijah. Kanang Elijah kato si Elijah nga nilayas ba kay gipamatay sila. Pagka ba kuha niya, agan siya sa bukid, nagyatuan siya, manulunda nga nung itago, makadri, balik dito. Kaya do ay mga tao sa Ginoo dito, 7,000 kabuok, walang siya kabalo ba? Watong giato siya dito, pag ato niya dito, kunya matong giingon, doon ay competition pagabot dito. Nga naitabo katong si Baal o si
Elijah nga din nagsampit sa Ginoo. Matod pa ni Elijah kay ang mga tao, mga Israelite, mga Parasiyo, dito naman kang Baal, nagsimba ba, nagdaig. Matong niingon na lang siya. Magbuhat na lang ta, pakita ta kung kinsay tinuod nga Dios. O mato nga magbuhat ang altar. Daghang kayo ang mga pari katong nagkuhan kang Baal, nagsalig kang Baal kay wa naman sila nagsalig sa Ginoo. Kay gipamatay naman nilang propeta, wala na power ang mga propeta, wa tabangi sa Ginoo kay nga naman. Ang gusto manggod sa Ginoo nga ang pulong gyud mo oy sundot sa mga tao, dili ang tao nga din dunay gahom. Kaya ang Ginoo ray magbuot kung sa iyahang pagbuton. Basta ang sugo sa Ginoo mo nay matuman. Moto iyang gingon dinhi the power of Elijah to turn the heart of their fathers to the children and to the disobedient to the wisdom of the just. Aron pabalikon to niya mga amahan, ipakita ang gahom sa Ginoo. Moto nagpunti sila nga katong mga pari ni Baal, daghang kayo to, gipauna niya, o sige, unahan na ninyo. Paghalad diya, gihalad nila tanan, gibutanga pa nila gasolina, aron musiga lang yun. Mga uwil, aron musiga lang yun, kay pakitaay man sila. Kaya ang Ginoo magalad sila, sunugon man gud, pakitaan sila kung unsa kinsa gyud ang gamhanan. Bisag unsay gibuhat nila, wala gyud ni abot ang kalayo. Bisag dagkutan nila tanan, wa ni siga, bisag uwil na to. Moto ni abot ang turno ni Elijah. Nga di ipakita nga gamhanan gyud ang Dios. Mosud ni si Jesus Christ, gamhanan si Jesus Christ. Gali lang uban, wala lang kasabot sa pagbasa ini. Dili man kumingon nga wasal kasabot. Mga bright sila, pero mo kumingon ninyo. Pag-turn man ni sa mga fathers o ang children's and the obedience of the wisdom katong disobedience ba katong dili mo tuo sa wisdom sa Ginoo ba of the just sa mga kaalam sa mga matarong nga pagtulunan ba, the right, the just and the pure ug ang true mo na yang gingon to make ready a people prepare for the Lord. Mo ni gisulti ni Lucas matod pa ni Jesus Christ nga siya daw ni anhe mo ni yang buhaton pabalikon niya ang mga amahan ug ang mga children of the disobedient to the wisdom nga naa naman ta sila wisdom nga diin katong gisulti ni Moses nga mao to ang commandments, requirements and ordinance. Wa gyud nila tumana. Mo na nga si Jesus Christ, niyanhin na lang. Siya ang mag-prepare. Aron mo balik kay si Elijah, wala naman to si Elijah. Gipakita na ni Elijah kay si Elijah, sa diyang gipakita ni Elijah. Nga din, katong kang Baal, nagsimba sila, daghang kayo to, mga 60 to katao dito, ng mga pari nga nag-ampok kang Baal. Awagad, bisag ko sabihin na, karon nga ang turno naman po ni Elijah. Abi niyo kung sige buhat sa turno ni Elijah, niingon tong mga pari ni Baal. Sige, imo na pong turno. Moto giingon niya sa turno niya sa iyang halaran. Nangayo siya og tubig. Palibot, basa ninyo ning altar. Basa gyud og maayo. Butang ig tubig sa kilid. Nangutan na dito mga tanong, anong basun sa pagkasiga ana, ingon daw sila. Imposible gyud musiga, di ba? Ilaga ni gasolina or oil ila, wa ni siga. Iya pagka motong ningon tong mga katawan siya sa history na kung basahon ninyo mo na ang nahitabo kang Elijah, gud pabalik siya. Kay gusto niya nga ang amahan mabalik yun sa Ginoo. Ug katong mga disobedient sa wisdom sa Ginoo nga matarong mabalik, motong nibalik pinaagi katong gipakita sa Ginoo, binimo sa gipakita sa Ginoo bisag unsa ka basa motong nisampit sa Ginoo kasalan. Dingi sa Ginoo, aniya anak ko karon kay imo kong gipanhi nga ikaw ang tinuod yun nga Dios. Ani hulog din ang kalayo, naapil sila. Sunog ang mga pari, tanan pari nila nahulog sunog. Nya ang iyahang kuan ni kalayo. Siya wa gyud siya nasunog bisag naa siya sa dool. Dito lang ni kuan dito naa siya ang altar. Mo nang story diha. Nagipakita ang Ginoo daw kanang. O bitaw si Elijah, nituman siya aron mobalik unta to. Pero nawala lang gyapon mo na si Jesus Christ niyan unya ang espiritu and the power of Elijah to turn nga unta nga mubalik ang mga amahan. Pinaagi kan Jesus Christ. Ingon pa niya dinhi sa 67. Ambak na sa 67. Hantod sa
79. Mo ni ang kwan ni Jesus Christ ha. Mo ni plano ni Jesus Christ dili ni nga luwason niya kay dituo ka. Katong mga nituo, luwason niya mo na ni 68. Magsugod dito sa 68. Hantod sa 79. Blessed be the God or the Lord God of Israel, for He hath visited and redeemed His people. O pailabot ang Gentiles ini sa tinuod lang. Kung mubasa tayo ni, di ta mangambog. Diapil ka ta. Mabita to ang Isaiah, nag-ingon, even the stranger shall join unto us to keep the Sabbath, not kanang gitawag polluting, kanang Sabbath, dili na i-pollute niya, at sipon na sa Ginoo. Katong stranger, kita stranger man ta. We are stranger of the commandment and the stranger of the ordinance. Tanan, stranger ta. Diapil lang ta ba? Kaya nga naman, nakakita man God, matod pa ni Isaiah, og ang Gentiles, nakakita og light. Nag-shine. Uy, wapo itong gisulti sa Ginoo. O itong nikuyog siya, kay pwede naman. Mo na si Jesus Christ, sa pag-ani ni Jesus Christ, wala pa siya namatay, niadto siya sa Gentiles. Sikrito lang sa Samaria. Nga nung nagsikrito siya, kay aron ng mga disipulo niya, di manaway. Niadto siya, asa siya agi. Dito siya sa Samaritan woman, nasugatan niya, dito sa balon. Dito sila nagkita, ro ipakita nga ang balon. Katong balon manggod, mo ito'y simbahanan sa mga Gentile. Kay katong balon mangguto ni Jacob. Yan, naaman sa Samaria, naaman sa dapit nga dili iya sa Ginoo. Mo itong giadto ni Jesus Christ, kay katulay ng gisimbahan, mo itong gisultihan ni Jesus Christ, nga ang tinuod mo simba karon kinahanglan magasimba sa Espiritu kamaturan. Mo itong nangayo siya water, kay si Jesus Christ, symbol of water, nangayo siya water, kung makainom siya. Nya giingnan po niya sa Samaritan woman, dai kung nakailalang ka nako, nga ako nagdalag tubig nga buhi, niingon siya nga wa manggani kay kabo nga ikabo niya diya nagdala na hinuong ka, or siguro sa laktod pagkasulti niingon gani siya nga di ang babae nangayo kay kag tubig, unya mingon ka nagdala kag tubig. Itong niingon siya, dai kung kabalo lang ka nako, kaning tubig nga akong gidala, kung minom ka dili na ka uhawon. Mo itong nibati siya kay plano gud sa Ginoo sa iya paagi na ang Samaritan makabaton og kahayag nga gipahayag ni Kristo nga si Kristo ang tubig, di ba? Mabitang muduol ta kang Kristo kani pagduol na to nanginom ta niya aron dili na ta uhawon. Mabita na ang Amos nagpropesiya, there will be a famine in the land, dili drink, dili thirst of water, and kanang hunger for bread. Dili ana, kundili kanang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mawala gyud na. Ang tao mga kuan, mo nang niduol ta aron mabusog ta. Kay naa may famine. Nga di wala na pulong. Yung sao na lang nato. May tabo gyud na una mubabot ang kagubot. Mo bitaw na pong ingnon nimo ha. Nagtan-aw ko sa panahon sa ato ang kalibutan. Ready na ang war, ready na. Gani karon ang Taiwan karon. Nangandam na sila. Niingon gani ang Taiwan kanang duol sa China, bagay ang China mo gihinungdan. Kita dili ta siguro ang hinungdan maka-trigger sa gira kay ni surrender man ang Pilipinas. Di magil makigira si President at ang Duterte. Mana sorti na po na ninyo atong kabantay gyud mo. Kay kung moabot na gani na, delikado na. Mahitabo man gyud na. Kay nga naman, promise, kung man nagot sa Ginoo, ingon ni Jesus Christ, una siya mubalik, there will be a war. Kingdom against kingdom. Magsupat yun na. Wanang mag-ampog kita, panikam yun mo. Pata kabalo, ready na ang China to go. Unya ang Taiwan, ready na pod. Pata kabalo kung kanus alang. O na kita, aron dili ta makuyaw. Kaya nga naman, wala na may wali ana. Kinsa pa may muwali na gira naman, be. Mga hadlok naman tao. O bitaw ni kini pandemic is the beginning of sorrow. The end is not yet, but the beginning of sorrow. Karon nung nagsugod na tagkaguol, kay nga naman, di naman taka hayahay, di na taka lag, di na taka banding sa gawas mag-happy-happy. Tama man po to, kay gingon ni Israel na din, a little space of grace na lang ni,
So kaning grace ato ning pahumuslan mo nagingon ni Apostol Pablo magpadayon bata pagpakasala aron ang grasya mo dagaya dili na. Ingon ni Pablo sa Roma chapter 6 mo na magbantay kita. Karong panahon na mao ni musulti gyud ko ninyo. Ako naningkamot ko sa akong kaluwasan dili sa inyo ha. Kung ang pastor naningkamot sa kaluwasan sa uban, nagkamali sila. Kay kung di siya maluwas, labaw pang di maluwas sila. O bitaw na paningkamutan, ikaw pastor, paningkamot nga maluwas ka, aron maluwas po na sila. Kaya ikaw gawin nagtudloanan nila, di gani ka maluwas sila pagha. O bitaw na nga ako nangitag yung po, ginuon sa mangyod ang ako ang buhaton aron maluwas ko. Kaya ang karnero nga ipadala sa ginuna ko, siguradong luwas. Kaya ang akong itudlo, about man kaluwasan, mo ni ang gingon ni Jesus Christ. Sa 69, and hath raised up an horn of salvation, sungay sa kaluwasan, for us in the house of his servant David. Mo ni gingon ni Jesus Christ. Ha? Nga kana si Jesus Christ muinhi, siya ra pa mismo nagsulti nga kay gingon man gud dito sa kasulatan, mubangon gyud to ang kaliwat ni David nga mao kana ang horn of salvation, sungay sa kaluwasan ba. Sa 70, as speak by the mouth of his holy prophets, which have been since the world began. Mao ni ang sulti gyud sa sa propeta nga balaan sukad pa pagsugod sa kalibutan. Sa 71, that we should be saved from our enemies and from the hand of all that hit us. Aron luwason ta sa tanan mga kaaway nato o sa tanan nga nagadumot nato. Sabi mo sa tinuod mo nung wani si Jesus Christ. Luwason ta niya dito sa kaaway nato. Sabi mo kinsa atong kaaway. Ang kamatayon nga din di